So, there na may magkuan guys, decorate sa among pa New Year. So, magtaod sa mi og cortina guys. Di ba nice na guys? Na nice mong cortina no. So muna na to ang pa-cortina for now. Then magpasulod na may og lamisa guys kay diha ra mi mag-decorate picture kani guys ako parang butang ang cortina. May magtao sa tag rambutan siguro daw. And then magbutang mi ani guys. Tara! Gamong pa-decorate. Matatawa naman to si Zachary. Oh my goodness! I like. Look! Ganahan ko, guys! Guys, look at our pa-decorate. No, nindot na. Maan kaniyang damo. Look at guys. Na may fruits. For the first time. Kani dito. Taportahan yan. Oo, anak na to doon. Magbutang ka sa mga kilit-kilit. At isang punong dili. Maaaring nagusot. Alas 3 na pala. Punuin namin to ng ano guys. Rambutan. Kilapay na nimo. Yung rambutan guys. Every corner maglagay kami ng pabilog na prutas. So binigyan kami ni Lord ng madaming prutas. So i-decorate natin. Mungkin ko lang. Ipasulod siya sa wire duro. Ana din. Kanang bunga kay paluwak ka man din na nimo diha. Ana. Kuha na lang ng bunga nga naa sa kuan. Nara, lasangan naman dito. Kira man siya. Tatawag na to kung ano. Iusos gamay. Iusos gamay kinikating siya. Tatawag ba ang kanina? Lagi. Usos? Sige, may buhisa. Masangit na. Ana ra. Ana. Oh. Uwi sa. Nagda-art ka. Dog. Nay, bakot na nay. 12 na gyud, 12. 12 na! Alas 12 na guys! Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Let's open the cake! Tara! Well, hello 2026! Be good to us 2026!
Mami ko siya. 1, 2, 3. 1, ato magdiri. Ay, si Dudong. Naningkamot na si Dudong. 1, 2, 3. Madapit. Diri ka. Tare. Alam, mga tabok dito. Ang kapatuanan ko sa pangpunita. Tayo diri ka na magkada. Nahuot naman mo diha. Diri ka, tagas na niya. Sige. 1, 2, 3. Diba? 1, 2, 3. Na? So, ang tawag ko, mayor ba to? Basta video ba? Dahil si Lister wala pa man apin. Sa mga kong kapig. Wala po. Ano ma? Eh, oo ma. Oh, silang dua. 1, 2, 3. Na ikaw. 1, Ano po sila kayo? ready? 1, 2, 3. Hawat ka. Hawat ka. Sila sa mo sa tunga yan. Ay, the plate. Oy, tito and father. Kita. 1, imong kamutan. 1, 2, 3. Dili lang ta. 1, 2, 3. Ay, bro, mo. Bye. Dili, dali. Okay na naman.